Mga igsuon, pamalandungin ninyo ni. Mutuumog sa dili, musugot mog sa dili, mao gid ni nagkasulat sa Biblia. No? Magpili jud igsuon ang Christianity sa duha kadalan. So, matud pa ni Kristo igsuon ko, doon na lamay duha kadalan sa kalibutan. Dalan sa dakong panon ug dalan sa diutay nga panon. Balansiha ug asa kadapitan na subay igsuon ko. Klaro ka. O pamalandunga. Subaya gyud unsay nakasulat sa Biblia. Kay musugot kag sa dili igsuon ko. Ang Biblia mauni ang giyan nimo nga makatultul ka sa dalan sa kinabuhi. Ang gisulti na daan ni Jesus Christ igsuon ko. Klaro gyud ni kayo igsuon ko. No? Lucas 12:32. Ang Diyos nagsulti igsuon ko. Si Kristo nagpahibaludaan. Ayaw kamo kahadlok diutayng panon. So ato na nang masabtan may gala mga kaigsunan nga ang katawhan sa Dios diutay ra gyud ang panon. Igsuon ko nga nakatultol sa dalan sa kinabuhi. Nganuman, kang giingon igsuon ko sa Matthew City 3:6, sigpit ang dalan nagyagian sa diutay nga panon. Mao gamay ra nakatultol nini kay lisod igsuon sa ilang kasing-kasing tumanon tungod sa ilang pagkagarbuso ug pagkawalay alamag sa pulong sa Ginoo. Diri ka igsuon ko sa dakong panon, hayahay ang kahimtang. Ikaw magbuot unsa imong kinabuhi kay matud pa nila mutuulang kuno kang Kristo daog na. No, bahalag di na mutuman sa kaubuton sa Ginoo, di na mutuman sa kasuguan sa Ginoo. Pamalandunga igsuon ko. Kung imong paminawon ang nasulat sa Biblia, imong yung makatunan unsa ang iya ni Kristo. Klaro magipasabot igsuon ko sa pinadayag 20 bersikulo 8 ngadto sa 12 nga ang mga sakop ni Satanas nagsubay gyud igsuon ko sa dako kaayo nga dalan, no? Ug kining dako nga dalan giingon sa Matthew City 13 mao ni usa ka dakong panon igsuon ko nga padulong sa kalaglagan. Walay lain nga pundok sa kalibutan nga nagsupak sa kasuguan sa Dios igsuon ko. No, sulog sa Kristiyanidad kining sandikipir igsuon ko nagdumili gyud sa pagsunod sa kasuguan sa Ginoo. Ang atong mensahe dinhi may igsuon, dili gid ni siya bakak. Nganuman litra por litra mabasa gid ni sa Biblia nga ang dakong panon igsuon ko iya kini sayawa nga pundok. Nagsubay sa dako nga dalan, sangkad ug hayahay ang ilang kahimtang. Nganuman kay sila'y magbuot unsaon pag-alagad ang Ginoo igsuon. No? Nakaila sila sa Ginoo pero nagdumili sila sa pagtuman sa kabubuton sa Ginoo. Niuna na may galag sa untiman ininyo. Niining mga panahon na magpili ka niining duha ka dalan. Gamayng panon nga matinumanon sa kasuguan sa Dios, ang dalan nga sigpit ug daghan kayo igsuon ko nga kanang pasikot-sikot nga matud pa nila wala kunoy makatuman og lisod tumanon apan ang Biblia nagisgot nga daghan ang nakatuman igsuon ko, no? Unya sayong ra tumanon samantalang kining dako kayong panon matud pa nila wala kunoy makatuman sa kasuguan. Tuuhan lang kunong Ginoo luwas na. Timan ina ninyo mayalay igsuon ko kay ang pagmahay naa sa ulahi igsuon. Walay nag-unang nga pagmahay, timan igina ninyo pagmayo mahigala mga igsoon. Muna akong kabilin sa inyo pagtuon gid mo Biblia, pamalandungi kay ang atong mensahe kahanginan dili kini binuang igsoon, kundi pagpahinumdum kini ninyo unsaon nato nga makasiguro ka sa dalan sa kinabuhi sa atong pagkinabuhi sa kalibutan samtang nagpaabot sa pagbalik sa atong Ginoong Kristo. Timan inyo ang yawa wala nagkatulog. Sa giingon igsuon ko sa 2 Pedro 5 bersikulo 7 sama siya sa leon nga nangandoy nga ikaw iya yung matukog nga dili gyud ka magakaton sa pulong sa Ginoo. So nga din igsuon tuon ta kanunay sa pag-alagad sa Ginoo, tuon gyud ta igsuon kanunay sa pagtuon sa mga pulong ang di ta masaag sa dalan padulong sa kalaglagan. So ang akong kabilin sa inyo, magpili mo niining duha. Langit diutayng panon
impyerno dakong panon. I hope nga inyo ni mapamalungan ang Diyos magpanalangin ka nato ison.